Dili madawat ni Nanay Ilongga nga mabiktima sa pagpangmolestya ang iyang 7 anyos nga anak nga babayi. Udto kagahapon sa dihang natingala ang inahan nga wala pa makauli sa ilahang balay ang anak. Ilaha kining gipapangita apan sa dihang nakita na nila ang bata, naghilak na kini og isumbong ang nahitabo. Gawas sa anak ni Nanay Ilongga, laing magsuon pa nga minor di edad usab, edad 6 anyos og 7 anyos ang kauban ni ini nga namolestya usab. Positibo hinuong natudlo sa mga bata ang sospek nga residente lamang sa Picas Canto sa mga biktima. Then, nag-abot man ining isa ka victims, nagahilak na nga gakurog-kurog nga nag-explain sa akong ana. So ginkuha ko siya, gindala ko siya kung nga ipatudlo sa iya kung diin banda ang balay. Dito gid niya gindala sa balay gid mismo sang sospek. Pero datan nga pag-abot namon dito, ang naabtan namon dito sa balay kanang bata sang iya nga kalibin. Kag ang isa ka investigator daw. Hindi li pa sila magtuo kasi sila lang daw ang tao dito that time. Pero ang suspect ang iyang kalibin nga na wala nagpalit sang kwan, sang ilang sudan. So ako naman, nagkadto ako sa isa pa ka kwarto nga gindalaan nila. Gincheck ko ang kwarto, dulum siya. Daw extension siya nga kwarto, dulum nga may foam dito. Tapos pagbalik ko, naana ang lalaki nga to kag ang iyang kalibin. So, ginpangti ang mga kabataan na ana dito sa ilang quiet place. Siya gid ang ginapinpoint sa kabataan. And then siling ko para maklear pagid sa isa kabata, kinuha kong bata ko. Pagkuha ko siling ko na itudlo mo sa kay mama na kung sino ang datawo na ka. Yung pag-abot namon on the spot, pinamangkot kong bata ko na nakaila ka sa iya, di hindi siya ayon. Amo to, ginpinpoint niya, siya gid. Pangatlo na nga bata ang nag-point sa nga siya gidyaya ang kwan, naghimo. Gipanghimakak sa gitudlong sospek nga si Jonathan Jamalo, 34 anyos, dunay live-in partner, residente sa susamang barangay Fatima ang aligasyon batok kaniya. Matod sa sospek, nakasugata lamang daw niya ang mga bata sa dalan. Nangayo matod pa ang mga bata og kwarta sa iyaha nga iyaha usab nga gihatagan. Kami na itabo ato nga time. Pamalang kong bata. Sakat alam na ako mga tapos siya ito nga tayo, pag-abot sa tayo na nagbalik ni. Patang ilan, mag-abot. Mag-abot naman doon sa polis. Kala mo kayo may mga mag-size na, ako man kitong blok. Mag-size na. Pero wala ni mo gikuan na itong bata, natandog. Wala, pag mag. Sa ulo noon, nagunita nang ako sa ulo. Nangayon mag-city pesos mag. Nangayon og? City pesos nga korta, tagaan ako. Tungod sa reklamo batok sa sospek, tanggong karon sa Police Station 7 ang sospek. Sa pagsuta sa record, migawas nga dunay standing warrant of arrest si Jamalo sa Isulan Sultan Kudarat sa kasong rape. Nahitabo ang insidente ni atong Agosto 28, tuig 2018. Apan, alibay sa sospek, nadamay lang matod pa siya sa kaso, maong miikyas kini og dinhi na sa Jensen nagpuyo. Ha? May putwa ra kay siyempre ang papa mo kung bata dito sa isura mo. May kaso po doon nga sa buwang drugs. Siyempre, damay ko niya. Kasi lamang mo si kayo dato mo. Pailan po doon niya, grape daw. Sayang anak. Ano po doon kabalo mo? Han sa sospek ang anak. Wala matudpay kamatuuran ang akusasyon sa mga biktima. Kanang akong anak ma'am, buot kayo na. Kay kami, ang among pangabuhi, mangunguma og labor. Unsa iyang income ana, iya nang ihatag sa kuwaron makakaon mi. Wala ko nito o nga ingon ana, ang gihatag sa tao sa iya nga ingon na sa nahimo. Ako ma'am, di gyud kumutuo nga ni ana akong anak. Kay nakita na ako na akong anak nga wag yung bisyo ingon ana. Ang iya lang na magbulig sa mua, mag-unsa iyang trabaho, mag-labor. Ana lang aron makakaon mi. Kay pobre man kayo mi ma'am. Kana akong bana, labor man lang na. Karon ang mga tao di mangpod ko kabalo nga unsa iyang nahimo dira kay sempre napod na siya asawa dire sa Jensen. Gipailawom na usab sa medico legal examination ang tulo ka minor di edad o ginahulat na lang ang resulta ni ini. Rona Mohemolta, be proud of Jensen again. Barug Jensen.